Adlaw nga Lunes karon, mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Enero, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 2, bersikulo 18 ngadto sa 22. Usa ka higayon ni ana, nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tawo nga miadto kang Jesus ug nangutana kaniya: "Nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala?" Mitubag si Jesus: "Magpuasa ba diay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan kun kuhaon na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mugamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste ug mosamot kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit, tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan nga bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.